रेशम के जैसा तेरा बाल है, चांद सितारों में एक हजारों में तेरा यहाँ कोई जवाब नहीं है. Hello mga kabisdak, tara luto ta. Panihapon sa itong mga amo no. Ang akong papahay karong is saluna lahang o chicken bukhari. Mao na siya ang akong giluto karon sa panihapon nila. So para niyo makita kung diyan sa nagpagtrabaho, tara lit sa balik ninyo. Tara let's guys. Okay, ready na nga itong dako kayong kawali. So mantika. Siyempre, dili mawala ang itong bawang, ahos, pa-brown na ito para humot kayo. Dugang na itong sibuyas guys. Ato kung ipa-brown gan para mga nakanaw ang kahumot. Abot sa Pinas ang kahumot. Yummy. Tapos, dagdag na to ang 7 spices guys. So, kung saan siya ng mga spices, tanahan lang nato sa description, okay? Tapos, ang manok, ato na siyang gikuhaan o panit para matanggal yung cholesterol. Ana lang na siya, no? Isa pa, pagbili na pagkaan guys, baho. Ang hit kaya ang manok. So, yun na nga ang resulta sa ato ang manok karon. Okay, para ma-absorb ang iyahang humot sa ilalim sa manok. So, atong idugang ang carrots nga naraspa. So, naraspa, butangan ako o sili. O, butangan ako og tubig. Kay haron, maluto ang manok. Mauna na siya. Okay, atong tanggalon ang manok. Okay, hinahinaya dahil kay mawala ang view sa manok. Okay, tanggal ang manok mo. Ayaw kapila ang mga sagpot. Oops, ayaw kapila ng lemon. Ano na siya. Tingala mo asa ng lasa na. Nakakita mo sa lasa mong kabistak. Turong butang akong palasa. So, ang tubig atong manok guys, atong ibuto ang atong rice. Kanang rice guys, ako nang yumulan og isa ka oras. Kay lahi ang ilang rice diri sa gitnang silangan. Kumbaga, muna na siya ang resulta sa rice guys. So, naatod ko gigisa nga kanang sibuyas o katong roman nga kumbaga prutas nga roman nga dry. Kung gigisa tapos akong gi-add na para pagit mo colorful ang atong rice, atong bukhari rice. So muna na siyang resulta sa limang bukas ang tubig. Tanaw na po kung okay na ba siya. Okay na ang tubig. Butangan natin na siya o gaster guys. Okay, ang gaster para dili mo alis nga o dili alis nga o kayo ba. Maluto siya guys sa tunga lang sa oras. So, muna na siya o muna siya ang atong panglasa sa manok mga kabisdak. Sos roman day na o paminta, durok, syempre nailimo, naiasin. Muna siya ang atong pagpalasa sa manok. So, ibutan na ko na siya sa oven na sa kadali lang kayo mga 10 minutes ngayon na lang. So, muna to na nga kung ready na pang decoration sa ibabaw. Okay, natay limon, natay patatas, natay baklunis. Okay. So, maghiwa rin sibuyas ako para sa kung salona nga laham. O pasensya na mo anang atong laham guys kay murag na out of place ko ana. Kuan ko sa oras, gikapos ko sa oras mo nang direct na siya. So, sa gustong makabalo, bahin anang ingredients sa salona laham, tanaan lang nato dito sa description, okay? So, nagprito ko sibuyas, direct na siya guys. Automatic na siya. Kuan, syempre, dili mawala ang kamatis, ana guys. Walang nako na videohan. Ug ang ahos, walang ginako na videohan guys. Ug yun sa nako pagtrabaho, no? Direct na siya. Kay direct, so muna na siya ang resulta sa itong salona laham. Kuan na siya guys, karok. Kumbaga karok na siya sa Arabic. Sa ato adin ha guys, kanding ba? Ano pala, hindi pala, karniro. So, mo na siya nga mga gulay ang akong butang guys. Mo na request na sa kong amo. Tangag mga gulay, butangan og sili nga rang daghana. Tulog klaseng sili akong butangan na guys. To ay dry nga sili pag yun. So, butangan pa jud og okra guys. Mo na siya ang ilahang gitawag og salona lahang. So, luto na ang akong salona lahang. So, guys, matingalang mong i-add na ko ang
atsal ana guys kay para siya luto na siya guys, matingala mo nganong direct na siya. Pwede lang mo comments guys ag yun sarap ako sa pagluto no, wala na koy oras. So luto na ako na siyang ibutang sa ilahang planggana nga ilang kananan. So matik na si Inday kay ang oras is alas 9:30. Kinahanglan mo man ko observe ana mga alas 9:45. So muna siya paspas giday. So duha na siya ka kumbaga duha na siya ka bandihado ang akong butangan guys. Kanay siya is ang akong bukari rice, chicken bukari rice muna siya no. Actually guys, gamay lang na akong manok. Duha lang na ops agis jabot. Nagyang anak sa kong amo guys. Duha lang ka manok, ipikas mo lang din siya. Ibahin man kay naman po sa lona nga lahat. Okay, butangan na to. Ipaibabaw na to itong akong gipang ready. Putatos nagi prito. So, idugang na to ang agyat basal. Puti nga sibuyas. Dili pwede ang ilang preparation guys kung wala na ng mga decoration. Pampagana na sila o matching limon dito o guys. Siya. So human ako sa ako ang bukari rice o ready. Diri na po ko sa akong salona laham. Dapat guys sa salona laham is white rice pero derman lagi na sa akong amo bukari. Okay lang na siya daw kaya dili man po na siya as in parat. Si Jabor sige agi-agi margi-bagi. So muna siya. O matingala mo nga nung ingon anak man. Bod na ilahang settings diri guys. Ipaibabaw sa kanon no. Dili gid pareha sa Pilipinas. Ang putang sa ubang amo basta guys ang amo guys mao gina ang ilang settings. Ang sudan ipaibabaw gid sa kanon. Pero kung ang sabaw niya is ilahi gid ang sabaw. Mao gid na share so mao gid na ilang settings diri ah. So matot na guys. Kay giapiki na ko sa oras. Dili mawala ang decoration sa ibabaw guys para pampagana sa ilang pagkaon. Okay. Siyempre, ang lemon guys, mo kinay pinaka number 1 sa ilaha. Butod na ang sabaw sa ako ang laham. Okay. So guys, kana siya is ako na siya serve dito. Hada laham salona o hada dito. Mao na siya sittings dito sa gawas sa sala. Nangaon sila. Salamat sa paglantaw guys. God bless.